nagitgitan. Sa guma mo Ginoo, nakitaan mo ako, ibag mo ipasaylo mo ako. Kahuyang ko Ginoo, giligon mo ako, kalisdanan kasakitan, itabangan mo ako. Panay rason pa Ginoo, ngumubulag ako kanimo, kada ko ikuihong mo Ginoo. Kananoy ko Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Maayo nga Butang adlaw, maayo nga pakiguban dalaygon ang Dios sa matag usa nga padayon naghatag kadasi kusog sa ato ang pakiguban. Sa ato nga pagsugod sa ato nga programa, ako ning ato ning ablihan og sugdan diha sa pagdaig pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios. Makampo kita. Amahan namo nga Dios ang kagagahom, Dios nga mao'y nag-uban kanamo, Dios nga mao'y nagbantay kanamo, Dios nga mao'y nagatiman kanamo. Amo kang kapasalamatan nga imo na usab kami gitagaag higayon og panahon sa pagpaminaw na usab sa imong mga pulong, mga mensahe nga magikinahanglan nga among masabtan ug maikinabuhi samtang napamis kalibutan. I-bless Ginoo samtang kami nag-uban din imong programa. Din ang imong pulong mo among masabtan ug ma-apply sa among pagpuyos kalibutan. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw ug maayong sayok sa kaudtohon. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan, ato ning atong hisgutan karon mga kaigsuonan ang pulong sa Dios nga mahitungod sa mga sugo o pahimangno, mga pasidaan alang sa mga katawhan o sa mga Kristohanon sa Korinto. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, katapusang sugo alang sa mga taga Korinto. Ang atorong tutukan mga kaigsuonan ang bersikulo 5 sa katapusang kapitulo sa Korinto. Ako kamong gihangyo o gidasig sa pag-abli sa inyong Biblia diha sa Korinto kapitulo 13 o diretso ta sa pagbasa sa bersikulo 5. Miingon din ang mensahe sa Dios pinaagi sa sulat ni Apostol Pablo diha sa Korinto. Susiha og hukmi ang inyong kaugalingon aron pagtingno ko nagkinabuhi ba kamo diha sa pagtuo. Nahibalo na kamo nga si Kristo Hesus anaa kaninyo, gawas ko napakyas kamo gayod kamo. Masaligon ako nga masayra ninyo nga wala kami mapakyas. Nagampo kami sa Dios nga dili ninyo buhaton ang sayop, dili aron pagpakita nga milampos kami, kundili nga buhaton unta ninyo ang matarong bisan pakon kami daw nangapakyas. Kay dili kami makabuhat og bisan unsa nga sukwahi sa kamatuoran kundili alang lamang sa kamatuoran. Ikalipay namo nga huyang kami, basta lang lig-on kamo, busa nagampo kami, usab kami nga mahingpit unta kamo. Mahinungdan nga gisulat ko kini samtang layo ako kaninyo aron inig-abot ko diha, dili na ako magpahingpit sa paggamit sa awtoridad nga gihatag sa Ginoo kanako. Ang awtoridad sa pagpalig-on dili na
dili sa pagpalumpag kaninyo. Mga igsoon, ang mensahe ni Apostol Pablo sa katapusang kapitulo sa Korinto, naghisgot siya sa kahimtang sa kinabuhi sa mga Korinto nga nagpuyo dito sa maong dapit. Ang Korinto dili gyud kana bitang angay ka kumpiyansahan tungod kay daghan kaayong mga patuo-tuo ang mga taga Korinto, daghan silang mga tinuohan. Sama sa ato apod nga nasod, daghan sad kaayong mga tinuuhan ang atong nasod. Doon na pa'y mga patuo-tuo kaniadto nga naghisgot og diwata, na ay dulo diliwata kaniadto nga matud pasugilanon pod sa ako ang mga ginikanan nga ang uban pod nangamatay diha sa ilahang pagdulo diliwata. Siguro alang sa mga idarana, nakadungog na siguro kamo sa pulong kaning patuo-tuo o gani daghan kaayong mga pagtulunan o patuo-tuo diri sa ato ang nasod nga Pilipinas. Daghang mga kulto, mga kaigsuonan nga moangkon pod nga sila na ay Ginoo ug sila pod maoy insakto ug naas kamaturan. Kung dili gyud ta magbasag Biblia, dili gyud ta maka nila. Og sigurado mga kaigsuonan, kung ang atong pagtuo nag-agad ra sa mga milagro, usa pud tang malimbungan pud sa mga nagpatuo-tuo apan mga kulto. Mga igsuon, mauusab ang gipakita sa kahimtang sa mga taga Korinto. Daghan kaay silang mga patuo-tuo, daghan silang mga gituuhan ang mga taga Korinto. Pero ang nakaproblema mga kaigsuonan kay ang ilahang pagtuo o ang ilahang mga patuo-tuo wala makapausab kanila. Gani mauna nooy nabatasan gani ang pagpakasala diha sa simbahan sa Korinto ug maunay nakapabug-at ni Apostol Pablo. Og dili gusto si Pablo mga kaigsuonan o gipakita nga dili gyud gusto ang Dios nga maunay makita sa mga tao nga nagtuo sa Dios wala gyapon mausab. Maoy hinungdan nga si Apostol Pablo nagsulat gyud nga kinahanglan ang tao nga naabitaw sa Ginoo, kinahanglan hingpit gyud nga nausab. Ang sulat ni Apostol Pablo mga kaigsuonan ginapakita dinhi ang katapusang sugo nga maoy gikinahanglan nga pagabuhaton sa mga taga Korinto. Una mga kaigsuonan nga sugo nga gikinahanglan buhaton sa mga taga Korinto, kinahanglan ang tanang mga Kristohanon, kinahanglan ka antigong mususi. Ikaw ug ako nga nahimong Kristohanon, kinahanglan ka antigotang mususi sa atong kaugalingon. Aron atong matino ug masiguro kung naa ba gyud tas pagtuo. Importante gyud mga kaigsuonan nga kita mismo makatugkad, makasaksi sa ato ang kaugalingon nga nagkinabuhi gyud ta sa pagtuo. Kay daghan man kog kaayo mga tao mga kaigsuonan nga nag-alagad sa Dios pero wala gipasikad sa pagtuo. Kundili gipasikad sa mga milagro, gipasikad sa mga panginhanglanon. Naahat lang pangalagad tungod kay naay mga panginhanglanon. Naahat lang pagkalagad mga kaigsuonan tungod kay nakasinatig milagro o tungod sa mga milagro. Kung wala pa magkasakit, kung wala pa kanabitang wala pa mga problema, di gyud kapangalagad sa Dios. Lahi gyud ang tao mga kaigsuonan nga nakapangalagad sa Dios, pinasikad sa pagtuo sa pulong sa Dios. Ang gipakita mga kaigsuonan nga tao nga nagkinabuhi sa pagtuo, doon nagyoy gibuhat. Pero ang tao mga kaigsuonan nga nagkinabuhi og nag-alagad sa Dios, pinasikan sa milagro, wala ray gibuhat. Kay muduol raman o Ginoo kung naanampoy gikinahanglang milagro. Daghang mga Kristohanon mga kaigsuonan nga nahimong Kristohanon until today nga until now na ay nga nangalagad pinasikad sa gitawag pagbati. Kung naagani mga
panahon nga masakitan diha sa mga pulong sa Dios, mangita na puglain nga mga simbahan. Aron dito sila mag-alagad, aron dito sila muhalad kunos para sa Dios. Nag-alagad sila, pinasikad sa ilahang mga pagbati, mga emosyon. O dunay mga nag-alagad nga mga Kristohanon nga sa ako nang gikaingon tungod sa mga panginahanglanon na ahatrag yun og pangalagad tungod sa kana bitawng support. Kung walay support, wa gyud makapangalagad og dili gyud makapadayon sa pagpangalagad. Og dili na maoy gikinahanglan nga maoy makatunan sa mga tao. Kinahanglan kitang mga magtotoo, kinahanglan kitang mga nagtuo sa Ginoo, mabuhi ta diha sa pagtuo. Mauna nga si Apostol Pablo, mga kigsuna, nagbilin sa og mensahe kung unsay angay buhaton sa mga Kristohanon sa Corinto, sama usab kanato karon nga mga magtotoo, kung unsay angay gyud dapat nga buhaton. Ang angay natong buhaton, mga kigsuonan, samtang nagpaabot ta sa pagbalik ni Ginoong Hesus, kinahanglan magsusi ta dili sa kaugalingon sa uban, kundi sa atong tagsa-tagsa kaugalingon. Kanang imong kaugalingon susiha, kay sama sad nako akong gisusi ang akong kaugalingon nga sa akong pagpangalagad gibasi bagyod nako sa akong pagtuo sa pulong sa Dios. Kay kung gibasi nako ang akong pagpangalagad sa Dios sa pulong sa Dios, kanunay kong mubasag Biblia. Usas mga ilahanan, mga kaigsuonan, nga ang imong pagpangalagad gibase sa pagtuo sa pulong sa Dios, naa kay kadasig sa pagbasag Biblia, naa kay kadasig sa pagpaminaw sa pulong sa Dios nga nasa Biblia. Apan kon ang imuhang pagpangalagad mura bitaw og kanang mga lagad ra kay naay madawat, mga lagad ra kay naa kay giapas, mga lagad ka kay kung di ka mga lagad dili ka panalanginan, natural man gyud nga dili pud panalanginan gyud tinuora ang mga taong dili makapangalagad. Ang tinuod nga panalanginan katumag yung mga lagad kung ang tao na ay pagtuos Ginoo. Pero dili na maoy basihanan nga no mga lagad ta tungod lang sa panalangin. Kinahanglan gyud mga lagad ta sa Dios tungod kay mingtuo ta sa Dios. Og ang giklaro diha sa Biblia nga ang tao nga nangalagad sa Dios pinasikad sa pagtuo, dunay gibuhat ang tao. Og dili gyud mahitabo nga ang tao nga nagtuo walay gibuhat. Kay ngano man ang tao manggod nga nagtuo sa Dios, di man gyud na mahitabong di sulayan. Sulayan gyud na sa Dios, tistingan gyud na sa Dios. Kung tinuod bagyod siya nga nagtuo. Kung ikaw nga nagtuo karon sa Ginoo, sulayan ka. Unya unsa man poy kasagaran nga isulay sa Dios? Mga igsuon ko sa Ginoo. Ang Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mutugot na nga kita sulayan. Sulayan ta sa Dios, tistingan ta sa Dios. Dili aron ta mapukan, kundi aron ta makakaton og aron mabutang sa atong nauna kasing-kasing nga wala tay dapat saligan kundi siya lamang. Ang atong hisgutan mahitungod aning pulong pagtuo nga sulayan kini si Abraham. Si Abraham, mga kaigsuonan, siya ang panag-ingnan nato sa pagtuo. Siya ang atong sumbanan. He's a father of faith, mga kaigsuonan. Siya ang amahan sa pagtuo. Naunsa may gipakita sa Dios sa kinabuhi ni Abraham nga gikinahanglan nato nga dawaton sabton ang gipasabot sa Dios sa kinabuhi ni Abraham. Para atong masayran, mga kaigsuonan, kung unsay kahimtang ni Abraham sa dihang mituos siya sa Dios. Mga igsuon, atong basahon ang libro sa Hebreo. Hebreo kapitulo 11. Hebreo kapitulo 11. Magbasa ko diha sa versikulo 17 nag-ingon. Tungod sa pagtuo, nakahimo si Abraham paghalad sa iyahang anak nga si Isaac sa dihang gisulayan siya sa Dios
Si Abraham mao ang gisaaran sa Dios apan andam siya paghalad sa iyang bugtong anak, ingon nga halad sinunog. So dinhi giklaro mga kaigsuonan, ang tao nga nagtuo like ni Abraham, sulayan gayud sa Dios. Unya si Abraham ug kita usa, ngano man sama nga si Abraham gisulayan, sulayan usab kita. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nganong usaman, nganong si Abraham og kita usaman, kanos ama na nahitabo, ato kuno nang klarohon Pastor Gideon. Now kanos ana siya nahitabo, sa diha nga ikaw nga nagtuo nga nagpabautismo ka. Kay kung ikaw nga nagtuo nga nagpabautismo ka, nahiusa ka kang Kristo. Wala gilain nga pamaagi nga gipakita sa Biblia nga nagpamatuod nga nahiusa kang Kristo, gawas lamang kung ikaw nga nagtuo nagpabautismo ka, sumala sa sugo ni Kristo. Sa diha nga nahiusa kang Kristo kay nagpabautismo ka, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ikaw ug ako kaliwat na ta ni Abraham. Dili ni mga kaigsuonan maingon tang mapakyas, kundili tinuod gyuni nga masinatian sa tao. Kanos aman sa diha nga nahiusa ta kang Kristo, kay bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo mga kaigsuonan, nahimo siyang kaliwat ni Abraham. Ato sang basahon, asa ni mabasa diha sa Galacia kapitulo 3 versikulo 28, akong tsuwayan sa 28. Ingon sa dinhi sa 28, busa wala nay kalainan sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo, sa mga ulipon ug sa mga gawasnon, sa mga lalaki ug sa mga babae, kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo. Kon kamo iya na ni Kristo, mga kaliwat kamo ni Abraham ug madawat ninyo ang gisaad sa Dios. So dinha giklaro mga kaigsuonan nga kung kita iya na ni Kristo, usa na ta kang Abraham. Kay mga kaliwat naman ta ni Abraham, mga igsuon ko sa Ginoo. Unya ang pinakanindot nga giklaro diha sa Biblia nga madawat nato ang gisaad sa Dios. Unsa may gisaad sa Dios? Nga kita dad og langit, papuy og langit. Doon na say dapit nga giandam para kanato, og ang dapit nga giandam alang kanato naa sa gingharian sa Dios. Nga mao ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Lamang sa atong pagtuo sa Dios mga kaigsuonan, like ni Abraham, sulayan ta. Og ang pagsulay mga kaigsuonan sa atong Dios, sa atong pag-ila kaniya dili sayon. Sama si Abraham mga kaigsuonan nga ang gigamit nga kana bitang pagsulay sa Dios kang Abraham ang pinakaimportante, ang pinakamahal niya. Ang iyang bugtong anak nga si Isaac. Nga si Isaac mga kaigsuonan, gipangayo niya sa tana sa dugayng panahon. Pila ka tuig nga nagpangayo si Abraham, nihangyo sa Dios. Apan sa diha nga gihatag sa Dios, gipangayo na usab sa Dios. Apan tungod kay buhi ang pagtuo ni Abraham, mga kaigsuonan, iya kining gihimo. Sa diha nga gisulayan sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, wala siya magpanuko sa paghalad. Kay ngano man, doon na may saad ang Dios nga siya panalanginan. Dito sa Genesis kapitulo 12, gisaaran sa Dios nga panalanginan gayud si Abraham. Sa mga ikaw ug ako gisaaran sa Dios nga kita panalanginan. Kanus abanato masiguro nga kita makadawat sa gisaad sa Dios nga panalangin. Kon sa atong pagpangalagad kaniya, nangalagad ta nga nakasinatig mga pagsulay. Diha sa mga pagsulay mga kaigsuonan, kinahanglan imog yung buhaton. Kay ang tinuod nga nagtuos Ginoo, do na gyud gibuhat. Labi na gyud sa mga panahon nga naay mga pagsulay. Sulayan ka nga mawad-an ka og income, pero padayon gyapon kang nangalagad sa Dios. Sulayan ka nga mas daghan ang imong income, apan padayon gyapon giuna nimo ang Dios kaysa income. Sulayan ka nga pangayoon sa Dios ang unsa may naanimo,
Apan kung tinuod gyud ang atong pagtuo, kaya nimo nang buhaton para sa Ginoo. Sulayan ta mga kaigsuonan. Unya human sa mga pagsulay, panalangin dayon. Mga igsuon, doon ako'y usa ka testimony mga kaigsuonan nga ang atong kaugalingon kinahanglan yung masulayan, kana bitang maklaro, matino mga igsuon kon nagkinabuhi bagyod ta sa pagtuo. Usa ka higayon mga kaigsuonan, nagbuhi mig baboy atong panahon na. Unya gibaligya to, unya duol to 20 siguro to kapin ang nahalin. I think 18 niya na pagitoy kwarta nga natigom. Unya giingnan mi sa Ginoo nga ipalit na gyuta para tukuran og simbahan. Ang income sa baboy mga kaigsuonan, ang halin sa baboy niabot og 18K ug wa ko masayop basta kay duol to sa 20,000 nya plus na pagyumay na tigom gamay niabot to og duol 30,000. Unya giingnan mi sa Ginoo nga magtukod mig simbahan. Kinahanglan wala mi kuhaon, kay kung kuhaon namo mas daghan na ang kulang sa maong salapi, kay ang yuta nga amo ang tukuran og simbahan moabot man og 40,000. Ang nahitabo mga kaigsuonan, ako ug ang akong asawa nagkasabot mi atong panahon na nga dili gyud namo kuhaan ang kwarta. Kay kulang man, kay kung among kuhaan musamot ang ihang kakulang. Kay ang yuta nga gikinahanglan namong mapalit nga diin tukuran namong simbahan, mga kaigsuonan ning presyo man og 40,000. Unya ang simbahan nga amo ang tukuron, dili pagyud ako'y mudumala, kundili ang akong mga estudyante sa first batch basic pastoral. Usa to ka testing o usa to ka gitawag gisulayan mi sa Dios. Kon dili ba mi mawili sa mga butang nga amo nang gigunitan, nga amo nang nadawat, nga maoy among gipangayo pod sa Dios. Ang nahitabo mga kaigsuonan, malipayon mi nga nagbayad sa yuta o niya hinay-hinay nga amo ang gitukuran og simbahan hangtod nga nahuman ang simbahan. Og usa ka higayon giingnan mi sa usa sa among mga kauban sa pagtuo diha sa Cebu City, diha sa Lahog, mga kaigsuonan, nga giingnan ko nga, Pastor Gideon, kanang imuhang gipalit sa yuta o kanang gipagama gipatukod nimo sa simbahan, kung imo pa nang gipalit og sakyanan, anak kay sakyanan. Kung imo pa nang gipalit og multicab na anak kay sakyanan. Ang tubag mga kaigsuonan nga nasa kong kasing-kasing ako sing giingnan, ihatag rana sa Ginoo kung kapiyalan nami. Kay walay dili ihatag sa Dios kung kita kapiyalan. Dahil ni-smile siya, dahil niyo siyang amen. O niya, after mga bulan, mga kaigsuonan, padayon kong nagdaig sa Dios, padayon kong nagpasalamat sa Dios, naghimog mga awit, makalangit para akong magamit diha sa paghalad ug pagdaig pagpasalamat sa Dios. Usa kay gayon mga kaigsuonan, gitawagan ra ko sa akong kaila. Giingnan ko nga, Pastor Gideon, paarion ka sa Ginoo diri sa Lapu-Lapu, kay gitagaan ka ni Lord og sakyanan. Dili ko motuo mga kaigsuonan, kay sign ka sakyanan maglisod magikog palit og ligid. Ako sang giingnan nga, ang nintawag ako sang giingnan, dili siguro ihatag, ako ra nang hulog-hulugan. Ingon siya nga naada ihatag nga hulog-hulugan pa. Ari ako diri sa Lapu-Lapu kay kitagaan ka ni Lord og sakyanan. Tuod man miadto ko mga kaigsuonan, o gihatag yun ang Yahweh, original nga OR, original nga CR sa sakyanan, o gitagaan pa kog kwarta para doon ako'y magamit sa sakyanan gikan sa Lapu-Lapu paingon sa Opra. Pila ka adlaw nga di ko ka tuo.
apan dito nako nahinumduman nga giingnan mi sa Ginoo nga katong kwarta nga halin sa baboy. Imagine na 18K man siguro gyud to niya. Napunan pas among tinigom. Wala bitaw kawili, wala mi mawili. Mga kaigsuonan, kumbaga amo naman to unta. Mga kaigsuonan gani nagplano pa ang akong asawa nga amo atong isuroy sa SM, amo atong isuroy among mga anak, among isuroy dito sa ilahang magustuhan nga duaan o kaha amo ipasyal kay amo to nga nadawat gikan sa Dios. Panalangin to nga gikan sa Dios. Og para namo apan giingnan mis Ginoo nga ipalit na og yuta og ipagama og simbahan. Nahitabo mga kaigsuonan, ako ug akong asawa atong panahon na gaan kaayo namo ang paggamit sa kwarta nga among gibayad sa yuta ug among hinahinay pagpagama sa simbahan. Ang 40,000 mga kaigsuonan nga wala namo ihikaw sa Dios, wala namo ihikaw diha sa bulaton sa Ginoo, gi-times pag-ayo sa Ginoo. Kay ngano man pila goy presyo sa sakyanan. Unya ang sakyanan nga gihatag ni Lord passenger type. Ang passenger type dako kay nagpresyo kanang passenger type nga sakyanan. Mao na nga kapila gi times ang 40,000. So diha mga igsuon, ikaw ug ako gisaaran ta sa Dios og panalangin. Si Jesus miingon nga sa Juan 10:30, mianhi ko aron kamo makabaton, magpuyo, makadawat og kinabuhing madagayaon. Abundansya nga kinabuhi. But ipasabot, dili iwit sa panalangin. Mag-una kanunay sa panalangin sa Dios. Pero sa dili pa na mahitabo, kinahanglan susihon o tingkayo nato ang atong kaugalingon kung nagkinabuhi bata sa pagtuo. Kay ang tinuod nga nagkinabuhi sa pagtuo mga kaigsuonan, sulayan. Kung giingnan ka sa Ginoo, ihatag na. Ayaw pugni. Kay nganuman, ang Dios nga nagsugo kanato makahimo sa pagbubo sa pangapanalangin labaw sa atong gitinguha. Siya nga Dios mga kaigsuonan makahimo sa pagbubo. Muna nga kung naay mga sugo ang Dios nga mauni ipabuhat sa among pagpangalagad sa Ginoo, amo gyud ang buhaton. Dili sayon ang pagbuhat kung naa kay gugma sa kwarta. Dili sayon ang pagbuhat kung duna kay gugma sa imong kaugalingon labaw sa Dios. Mailhan man gud nato nga naatay pagtuo mga kaigsuonan sa Dios, kay mas labaw ang atong paghigugma sa Dios kaysa atong kaugalingon, ug mas labaw ang ato ang pag-ila sa Dios kaysa atong kaugalingon. Mga igsuon, si Abraham nga giingnan siya, ihatag nako ang anak, imong bugtong anak, ayaw kawili anak. Unya ihalad nako. Unya nakabalo ra ba gyud si Abraham unsay buhaton kung ihalad ang anak? Sunugon ang anak para ihalad sa Dios. Apan gisulayan ra di ay si Abraham. Si Abraham nga nakadawat og mensahe mga kaigsuonan, wala siya makamatikod nga gisulayan siya ato sa Dios. Wala siya makabalo nga gisulayan ay siya sa Ginoo atong panahon na. Sa panahon nga dunay sugo ang Dios, ayaw pod huna-una ang aas pagsulay ra ni. Sulayan ra ni. Ang tinuod mga kaigsuonan nga tawo nga nagtuos Ginoo, andam sa pagsunod unsay sugo sa Ginoo. Dili sayon mga kaigsuonan, even pagtukod og simbahan, pagtukod og radio, pagtukod o paghimo og mga kana bitaw pagwali, pagsangyaw labi na sa mga krusada, dili na sayon. Dili na sayon mga kaigsuonan. Maunang nagkinahanglan ta kanunay sa pagpaubos sa atong kaugalingon, kay dili na to mabuhat sa atong kaugalingon gawas lamang sa Dios. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan, giklaro gyud niya ang mga
Kristohanon sa Korinto. Iyag yung gihatag ang tanan. Uban sa iyang mga pag-ampo nga ang tanang mga Kristohanon sa Korinto magkinabuhi sa pagtuo dili sa mga milagro. Kumusta naman ang atong pag-alagad sa Dios? O unsa may rason nga nung nakapangalagad ta sa Dios? Tungod ba kay naay milagro? Tungod ba kay naay panalangin? Mga igsuon, kung nangalagad ta sa Dios tungod ni anang tanan, ang mahitabo anak mga kaigsunan, kung dili ka makasinati og kana bitawng milagro, maluya ka. Kung nangalagad ta sa Dios mga kaigsunan nga nagbase sa mga panalangin, kuyaw kayo na kung ang atong kinabuhi dili na kontento, diskontinto na ta. Kay moabot gani panalitan ang panalangin, unya di naman ta kontento. Ang panalangin nga miabot nato sa atong pangunauna dili na panalangin, kay wala naman na makontento. Ang mahitabo mga kaigsuonan, kung nangalagad ta tungod ras panalangin, unya bisag naa pa kay nadawat tungod kay di man ka kontento, maluya gyapon ka kay nangalagad raman ta tungod sa panalangin. I pray nga inyo ning nakuha, nasabtan ninyo ni. Dili na to tugutan nga nangalagad ta sa Dios tungod ras milagro, tungod ras panalangin, tungod ras mga kanabitawng panginahanglanon. Nangalagad ta sa Dios tungod kay mituo ta sa Dios. Ang tao nga mingtuo sa Dios, giklaro ni Jesus nga do na gyud kay gibuhat. Do na gyud tay gibuhat, do na tay gihimo. Kay ang tao nga wala, kay ang tao nga nagtuo sa Dios nga wala say gibuhat, wa gyapon na say pagtuo. Patay ang iyang pagtuo. Unsa may atong gibuhat nga nagtuo ta? Di ba? Ang tinuod nga tao nga nagtuo sa Dios, nagsunod kanunay sa pulong sa Dios. Nagkinabuhi kanunay sa pulong sa Dios. Maunay tinuod nga tao nga nagtuo. Unsa may mga pulong sa Dios nas Biblia? Ayaw na pagbisyo. Ayaw na pagbinuang, ayaw na pagpamakak, ayaw na pagpakasala. Unsa pa gyud mga pulong sa Dios? Ikinabuhi ang pulong sa Dios, pagkinabuhing balaan, pagkinabuhing matarong, pagpaningkamot kamo tungod kay iya natas Ginoo. Matag karon og unya mga kaigsuonan atong susihon. Kung tinud-anay ba nga kita nangalagad sa Dios pinaagi sa pagtuo. Atong susihon, matod pa ni Apostol Pablo, susiha ang inyong kaugalingon aron pagtino kung nagkinabuhi ba kamo sa pagtuo. Mauni ang katapusang sugo ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto. Kay wala na ilaing makatabang natong mga tao nga nagtuo sa Ginoo gawas lamang nga atong susihon kanunay ang atong kaugalingon. Kay kun susihon nato ang atong kaugalingon, daghan kaayo nga mabuhat ang Dios sa atong pag-alagad kaniya. Kay nganuman, ang tao nga magsusi sa kaugalingon mga kaigsuonan, dili gayud siya maluya. Dili gayud siya mapukan. Kay ang tao nga nagsusi siya ang kaugalingon, mga kaigsuonan, kanunay nagtinguha sa pagsunod ni Kristo. Gipakita nga importante kayo niya ang iyang pag-alagad sa Dios. Kanang tao nga nagsusi siyang kaugalingon, nagpakita na nga importante kayo ang iyang pag-alagad sa Dios. Mangumusta ko kaninyong tanan, importante ba ang atong pag-alagad sa Dios? Importante ba sa tanang butang, mapatrabaho, mapanegosyo, bisan unsang klaseng butang sa atong kinabuhi, importante ba ang atong pagpangalagad sa Dios? Kon importante, tarongo nato, ampingan nato. Pero kung moingon tang importante, pastor, pero nabisita
nangandoy tas mga butang nga atong gikaibgan, giilad o gilimbungan ra nato atong kaugalingon. Kinsa may maalkansi, kita rasad. Mauna nga giklaro gyud ni Apostol Pablo ang kinabuhi sa mga Kristohanon sa Korinto. Matag karon og unya atong eksaminon ang atong kaugalingon. Unya, mga igsuon, sunod nga gipakita diha ni Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 13, katapusang kapitulo sa Korinto, kinahanglan ato pong tistingan kining atong kaugalingon. Tistingan nato ang atong kaugalingon. Unsaon po pagtisting sa atong kaugalingon? Si Apostol Pablo miingon siya, susiha ug hukmi ang inyong kaugalingon. Kinahanglan hukman. Nga maura gyud ni atong kaya, dili bitaw nato bitaw ang kunon nga makabuhat ta sa mga butang nga wala nato tuohi. Di man ta kabuhat sa mga butang nga wala nato tuohi. Kinahanglan kung unsay gihatag sa Ginoo nato nga mga mensahe, diha ra gyud ta dapat kutob. Dili nato ilagpas ang ato ang mga panghuna-huna sa mga pulo nga wala nato tuohi. Sa wala nato madawat. Kinahanglan ato gyung dawaton nga maura gyud ni ato ang kinabuhi. Mga igsuon, inani na gyud ni siya kabag-o. Dili pwede mga kaigsuonan nga mahimo sadtang sama sa mga Parisiyo. Nga grabe na sila ka lagpas sa ilang panghuna-huna sa tinuod nilang kahimtang. Kabalo ba mo unsay gipakita sa Dios sa kinabuhi sa mga Parisiyo ug Saduceo? Grabe sila kabalaan sa ilang panghuna-huna. Pero sa ilang kahimtang layo kaayo sa ilang mga panghuna-huna. Dunay mga tao, mga kaigsuonan nga grabe na sila kataas sa ilang panghuna-huna kaysa tinuod nilang kahimtang. Kumbaga, nag-imahinasyon na lang sila ba? Nag-imagine na lang. Maubitaw nang sa atong pagpangalagad sa Dios, dunay pasidaan si Pablo nga gisulat diha sa Roma. Roma kapitulo 12, versikulo 3. Kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, sultihan ko kamong tanan, ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Hinuon ligdunga ang inyong panghuna-una ug hukmi ang inyong kaugalingon sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Kung unsa may gihatag nga mensahe, diha ra gyud kutob ang atong pagtuo. Kay maura may gihatag nga mensahe sa Dios. Apan kon ang atong panghuna-una lapaw pas mga mensahe sa Dios, ang mahitabo ana nag-imagine lang tagwala, orang nagtuo tas di mahitabo. Matod pa dinhi, ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Diha ra gyud ta kutob Kristohanon sumusunod gyud ta ni Jesus, dili kay si Jesus nay musunod nato. Dili bitaw nato himuon mga kaigsuonan nga sa atong pagpangalagad murag kita nay sakto ug sayop na ang Ginoo. Mao man ay kasagaran nga nahitabo sa mga tao. Ang mahitabo, mas bilib sila sa ilang kaugalingon nga why simba-simba kaysa mga tao nga nagsigig simba. Haimay asa na tandi ang imong kinabuhi karon. Katong mga tao nga bilib kaay sila sa ilang kaugalingon kaysa tinuod nilang kahimtang, kay ang tinuod natong kahimtang kabalo mo unsa,
Sumusunod ra gyud tas Ginoo. Di gyud mahitabo nga si Jesus mao'y musunod nato. Sumusunod gyud ta, follower gyud ta ni Jesus. Unsay buot ipasabot, kung unsay tingog ni Jesus, dapat mao'y sundo nato. Kay sumusunod man ta. Kung muingon si Jesus nga hatagig higayon ang Dios, ang adlong Domingo para gyud na sa Dios. Ang imong kasing-kasing, imong nauna, ang atong kusog, gamita na sa pag-alagad sa Dios. Nan gamito nato. Unsa may mga pamaagi sa Dios nga gibilin diha sa Biblia, ato nang ikinabuhi. Kun mga igsoon, gibutang nato sa tong kaugalingon nga sumusunod gyud ta. Mga tinun-an gyud ta. Ang problema manggod sa tao, dunay mga tao nga believe na kaayo sila sa ilang kaugalingon kaysa pulong sa Dios. Unsay mga ilanan? Muingon na nga, ang Ginoo mahigugmaon, grasya ra ang kaluwasan. Naana sila'y kaugalingong pagtulunan o gibiyaan na nila ang tinuod nga pamaagi sa balaang kasulatan. Nigamit sila sa mga pulong nga nas Biblia, mahitungod sa grasya apan ang pamaagi layo na. Kabantay mo nga dunay mga tao nga nangalagad dili na mensahe sa Dios ang gisunod. Tungod kay taas kaayo sila og mga panghuna-huna kaysa ilang pagtuo. Kay dapat kita nga mga magtutuo, mga kaigsuonan, nagsunod ta sa hingpit nga pamaagi mensahe sa Ginoo nga nas Biblia. Muna niingon si Pablo nga ayaw isipa inyong kaugalingon nga labas sa tinud ninyong kahimtang. Hinuon ligdunga ang inyong panghuna-una og hukmi ang inyong pagtuo, ang inyong kaugalingon sumala sa gidak-on sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Unsay pamaagi sa paghatag sa Dios sa pagtuo nga niya kanato? Ang pamaagi sa Dios sa iyang paghatag o pagtuo diri kanato mao ang paghatod sa iyang mga pulong. Sa dihang maminaw ta, sa dihang mamati ta sa pulong sa Dios, moabot ang pagtuo nga gihatag sa Dios alang kanato. Ang tinuod nga tao nga nagtuo, mga kaigsuonan, ang tanan niyang mga desisyon nag-agad kanunay sa pamaagi sa Dios. Pero kung wala na mag-agad ang tao sa pamaagi sa Dios, labaw na nga giisip niya ang iyang kaugalingon kaysa mensahe sa Dios. Maubitaw nang ang uban, mga kaigsuonan, bisag dili na bitaw pamaagis Ginoo, ilang buhaton kay ang ilang pagtuo lagpas naman sa tinuod dapat nga kahimtang. Dunay alagad sa Ginoo miingon nga, ako pastor, tanan nga nanako wa gyud nako kuha. Gihalad gyud nako tanan sa Ginoo. Unsay buot ipasabot nimo pastor? Kanang ika na po wa gyud ko mukuha na ako ra gyud nang gihalad sa Ginoo tanan. Ingko nga mao ba nay gisulti sa Biblia pastor? Dili man na maoy gisulti sa Biblia. Ang ikanapulo, ang gusto sa Dios, ikaw ang mukaon ana. Ikaw ang mo gamit ana. Kay kabubuton sa Dios nga ang ikapulo nga iya sa Dios balaan og matud pa sa Biblia, kabubuton sa Dios nga iya kining gipiyal gihatag sa mga taong nag-atiman sa templo nga mao ang tao. Unya kung dili nato na gamiton og dili nato na gamiton, wala ta mo subay sa pamaagi sa Dios. Mura og kanang ang pamaagi sa Dios sayop kaysa nahimong sayop, nahimong kuwang kaysa atong gihinahimo. Mga igsuon, unsa may mensahe sa Dios kana bitang
unsa may mga pamaagi sa Dios, sundon gyud na nato. Dapat hingpit ta nga musunod. Atong eksaminon o tingkayon, hukman nato atong kaugalingon kung tinuod ba nga nagsubay ang atong kaugalingon sa mensahe sa Dios. Kay kung tinuod nga nagsubay ang atong kinabuhi sa mensahe sa Dios, kung nagkinabuhi gyud ni sa pamaagi sa Dios, mo resulta gyud ni sa hingpit nga kabaguhan. Hingpit nga kausaban mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mauna nga, kung imong tan-awon ang Korinto mga kaigsuonan, miingon sa dinhi sa 5, susiha hukmi ang inyong kaugalingon aron pagtino kon nagkinabuhi ba kamo diha sa pagtuo. Nahibalo na kamo nga si Kristo Hesus anaa kaninyo, gawas ko napakyas gayud kamo. Mga igsuon, mauni ang mga katapusan nga sugo nga gibili ni Pablo sa mga Kristohanon sa Korinto. Kinahanglan matagkaron og unya nga ang tanang mga magtotoo kinahanglan na ay panahon sa pagpakisusi to examine sa iyang kaugalingon kung tinuod ba nga nagkinabuhi ta sa pagtuo. Ang tao nga mo examine sa iyang kaugalingon mahitungod sa pagkinabuhi sa pagtuo, mga kaigsuonan, matag karon og unya di gyud mahitabo nga kana bitawng wala nay mahitabo nga masayo pa siya kung kanunay tang magsusi. Unya usa sa mga saad sa Dios kung ato nang buhaton mga kaigsuonan ang pagsusi mga kaigsuonan kus Ginoo, panalanginan ta sa Dios. Kung atong buhaton kanunay ang pagsusi mga kaigsuonan, panalanginan ta sa Dios. Kini bitawng pagsusi o pag-usisa, sugo baya ginis Ginoo. Kung ato nang buhaton mga kaigsuonan kus Ginoo, dunay saad ang Dios. Ako sang basahon ang ubang mga bersikulo nga hisgot sa pagsusi. Galacia kapitulo 6. Galacia kapitulo 6, mga igsuon. Ako kamong gidasig sa pag-abli sa inyong Biblia diha sa Galacia kapitulo 6. O niya 1 hangtod sa 4 sa 5. Mga igsuon, kung usa kaninyo makasala, kinahanglan nga kamong mga hamtong sa pagtuo maoy magpabalik kaniya. Apan buhata kini uban ang kalumo og bantay nga dili usab kamo matintal. Pag tinabangay kamo sa pagpasan sa inyong mga alantoson, kay niining paagiha matuman ninyo ang sugo ni Kristo. Kung may maghuna-una nga bililhon siya, bisan kon ang tinuod mao nga wala, di ay siya bili. Naglimbong lamang siya sa iyang kaugalingon. Ang tagsa-tagsa angay magsusi sa iyang kaugalingong binuhatan, kung maayo kini makapasigarbo siya sa iyang nahimo sa walay pagkigtandi niini ngadto sa nabuhat sa uban. So dinhi giklaro mga kaigsuonan ang mga pamaagi sa pagsusi. Dapat susihon nato tong kaugalingon nga dili nato buhaton ang pagkigtanti ni bisan kinsa. Kay mahitabo mga kaigsuonan kon atong susihon ang atong kaugalingon unya itandi nato sa uban, mahitaboan na imog yung dapigan ang imong kaugalingon. Di gyud mahitabo nga ang dili nimo kaugalingon mao na nooy imong dapigan. Unsa may buhaton mga kaigsuonan, kung mususi ta sa atong kaugalingon, dapat ato ning itandi sa kinabuhi ni Jesus. Dapat adto nato ni itandi, ikumpara, dili ni bisan kinsa. Kay kung atong itandi ikumpara ang ato ang kaugalingon diha kang Kristo, makit-an sa atong nauna og sa atong pagbati nga wala gyud tay mahimo kun wala siya. Mo resulta na sa pagkamapaubsanon o pagkamapailobon. Kay mabutang man na sa atong nauna nga diha kang Kristo, mga kaigsuonan, wa gyud tay mahimo kung wala siya. Kay hingpit si Kristo. Kung kanunay natong gitandi atong kaugalingon diha kang Kristo, nagpakita na nangandoy ta, naningkamot ta nga mahisama ta kaniya. So kung kinahanglan
Mususita sa atong kaugalingon mga kaigsuonan, atong susihon sa paagi nga itandi nato diha kang Kristo. Sa Santiago 1:25 ingon siya, apan ang tao nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan sa mga tao ug magpadayon sa pagtamod niini, panalanginan siya sa Dios. Ang ihang buhaton kay dili man siya kutob ra diha sa pagpamati. Kung ang usa ka tawo nga nagtuo sa Dios sama kanimo kanako nga nagtuo kang Kristo Hesus, kinahanglan atong batasanon ang pagpakisusi. Atong susihon gyud dili lamang atong kaugalingon o kundili ang mga kasuguan nga atong nakatunan sa atong pag-alagad sa Ginoo. Matag karon og unya atong susihon kung unsa ang atong nakatunan. Mga sugo ba ni sa Dios? Mga pagtulunan ba ni gikan sa Dios? Mga pamaagi ba ni nga gikan sa Dios? Maunay angay natong buhaton. Matag karon og unya atong susihon. Tagaan natog panahon ang atong kaugalingon nga atong masusi ang unsa may nagpuyo niini. Kung unsa may nagpuyo sa atong naunang kasing-kasing, mga kaigsuonan, atong tagaan og panahon nga ato ning mautingkay, maeksamin, ato ning mausisa kung mensahe pa ba ni sa Dios, pamaagi pa ba ni sa Dios, mga pulong pa ba ni sa Dios ang naghari sa ato ang matag kinabuhi. Og matag karon og unya makit-an ta sa Dios nga kanunay tang nagsusi niini, panalanginan gayud ta sa Dios. Kay nagpakita man na nga misabmitar ta, misunod ta sa atong Dios nga atong gilagaran. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Sunod nato nga hisgutan nga mga pulong sa Dios mauna ang libro sa Galacia. I hope and I pray ang matag usa excited sa pagsugod sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios sa libro sa Galacia. Sa dili pa ko manamilit mga kaigsuonan, moadto sa tas mga pagampo ug atong pasalamatan ang Dios sa ihang pagdasig ug paglig-on sa ato ang pag-alagad kaniya. Magampo kita. Amahan mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong, mga mensahe. Salamat o Dios nga doon na nausab kami nakatunan, ilabi na o Dios sa amo ang pagtuog kanimo nga imong gipaabot kanamo nga dili gayud namo matino kung tinuod ba kami nga nagtuo kung wala kami gibuhat. And thank you so much Lord nga imong gipaabot kanamo nga doon na may kasiguruhan nga nagtuo gayud mi kanimo tungod kay doon na man kay gipabuhat kanamo. Ug salamat o Dios nga imo pagyud kaming gidasig sa pagbuhat niini ug sa padayon sa pagbuhat sa imo mga pamaagi nga nagpakita sa mga ilhanan nga ang among pagtuog gikan gyud sa mga pulong nga gikan kanimo ug dili gikan sa tao. Bless kino matag usa nga sa among pakig-uban do nami nakatunan ug imo migtabangan nga mong ma-apply samtang naapamis kalibutan. Salamat o Dios sa imong mga panalangin nga mao ang pulong nga among nadunggag na sabtan kini maoy buhing giya sa among pagpuyos kalibutan kay nasayod kami nga kung ang imong pulong maoy among masunod ug maamong maikinabuhi, ang among kinabuhi dili gid mapakyas, dili gid malaglag, kundi makadawat hinuon sa kinabuhing way katapusan. And thank you so much Lord sa mga pabor panalangin nga imong gipaabot gipasinati kanamo niining adlaw ug among kinabuhi among itugyan isalig diha kanimo ug ang mga pagdaig dungog kadungganan alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Kini inyo ingsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Maayong pagpaniod to. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, maghahalay mga pagdaing, mag-aawit kanimo